Patok sa mga netizens, ilabi na sa mga Dongyan fans ang paghataw ni Kapuso couple Marian Rivera o Dingdong Dantes. Kauban sila Kapuso Pokwang, Benji Paras o uban pang mga cast crew sa Jose and Maria Bonggang Villa 2.0, dungan silang misayaw. Matod pa, usa kini sa mga episode nga makita sa bagong season sa Kapuso romantic serye nga makita matag Sabado 6:15 PM. Sa Love Die Repeat pagkagabi, human inanay ng nakadawat si Angela nga karakter ni Jeneline Mercado, ang kaagi ni Bernard nga karakter ni Shanding, kipasangila na hinuon nga siya ang nisumbong sa legal nga asawa kabahin sa sekretong relasyon tali ni Chloe nga karakter ni Valin Montenegro. Kinihuman giatake sa legal nga asawa si Chloe sulod mismo sa opisina ni Bernard. Nagtuo si Bernard na si Angela ang nagpaluyo sa pait nga sitwasyon nga nasinati ni Chloe karon. Apan, may depensa si Angela nga wala siya misumbong o wala siya labot sa mga nahitabo. Magubaka ang relasyon ni Angela ug Bernard at ang ikarong gabi 8:50 PM pagkahuman sa Black Rider sa GMA Prime.